Muna kayo mga tao yun nga kanunay nga mahimo og hashtag spread kindness. Sama na lang sa pagpatabang og isig ka tao, ingon man pag-uli sa mga butang nga dili imuha. Gani dunay usa ka habal-habal driver nga way duha-duhang niuli sa dakong kantidad nga kwarta nga iyang nakit-an. Ato kining sayran pinaagi nining report. Domingo sa hapon, napunita ni Ariel Codizar, usa ka habal-habal driver nga taga Barangay Malubog, Digdakbayan sa Sugbo, kining bag nga may sud nga mga importanteng butang. Tuyo siyang mianhi sa GMA Complex aron iuli ang bag ug nagpatabang usab sa Balitang Bisdak pagkontak sa tag-iya pinaagi sa landline nga nakabutang sa ID sa gitrabahuan sa tag-iya niining maong bag. Human makontak, daling miabot ang tag-iya nga si Gerald Sasing. Ang pitaka sa sud, duna di ay kwarta nga 12,000 pesos. Gamitunon kini ni Gerald alang sa bunyag sa iyang anak. Nagampo mi nga unta mayong tawo ang makakuha. Unta taon kay ginungog gid ang pagampo sa kuan. Kuyog ni Codizar sa pag-uli sa bag ang iyang 16 anyos nga anak. Emosyonal ang bata nga mipadayag sa iyang pagpasigarbo sa dalaygong buhat sa iyang amahan. Suma sa anak nga pipila na kahigayon nga nakakita og kwarta ug mangita gyud og pamaagi aron mauli ang mga nakit-an ngadto sa mga tag-iya. Sige na lang kay may kwarta kay gibuhat gyap mo niyan sakto. Kay kabaw mi nga naihatag ang Ginoo para sa mga bisagon sa kalisod. Samtang si Ariel aduna usay mensahe. Sa kanang uban nga makakita, iuli gyud ninyo kay di na inyo. Ya pati sa kanang inyong kuanon gamiton di inyo. Sa tanang nga naminaw kanang ihatag lang inyo iuli lang inyo tanan anang inyo makitaan. Uban ni Lian Singkulan og Cleofer Lumayag, Chelo Valiena, Balitang Bistak.